Sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi, ayaw gayud kabalaka, kundili pangayua ngadto sa Ginoo. Pangayo o guidance ngadto sa Ginoo sa matag adlaw. Sa bisan unsa nga mahitabo sa atong kinabuhi, ayaw kabalaka niya na igsuon. Ampo og salig ngadto sa Ginoo, uban ang pagpasalamat kaniya. Pangayua ang tanan sa Ginoo igsuon, kay ang Ginoo andam nga muhatag kanimo, ang Ginoo andam nga muuban kanimo sa mga tao nga matinud-anon, nga mituo ug midawat ug nag-alagad ngadto kaniya. Filipos 4 versikulo 6. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ayaw kabalaka igsuon sa matag adlaw nimo nga gikinahanglan sa imong kinabuhi. Pangayo lang sa Ginoo igsuon, tungod kay ang Ginoo andam nga mohatag kanimo uban ang matinud-anon nga pagpasalamat kaniya. Ayaw kalimot sa pagpasalamat sa Ginoo igsuon, kay basin unya og panalanginan ka sa Ginoo ug makalimot na ka sa pagpasalamat ug pag-ampo kaniya. Bisan unsa ang imong pagabuhaton, bisan unsa ang mahitabo sa imong kinabuhi, kasakit man o kalipay, pag-ampo ngadto sa Ginoo sa kanunay ug ayaw gayud kalimot sa pagpangayo ug pasalamat kaniya. Amen. God bless sa tanan.